Minahal nga mga kaigsunan. Sa miaging upat ka semana atong gitanaw ang mga hinungdan sa pagampo ug ang mga matang sa pagampo nga makapahimuot sa Dios. Kung imong ibutang sa imong nahuna ang mga pulong ug mulihok sumala ni ana, ang imong mga pagampo makapahimuot sa Dios ug dali ka nga makadawat og mga tubag. Makatabang kini kanimo sa nga moabot sa espiritu nga mas paspas. Apan usahay adunay mga higayon di na mga tao dili makadawat sa mga tubag bisan pa sa pagampo. Matag adlaw nga walay hunong. Mahimong maglakip kini sa pagampo nga naghambin sa sala. Pagampo taliwala sa panagsumpaki uban sa mga igsuon, pagampo diha sa kahakog, pagampo alang sa mga magsisimba sa mga idolo, pagampo sa pagdaduha, pagampo nga walay pagtuman sa mga sugo, ug pagampo nga walay pagpugas. Niini nga mga kaso sila adunay bungbong sa sala at tubangan sa Dios. Bisan ko sila magampo sa Dios, mulingiw ug ang mga tubag dili madawat. Sa pagampo, importante ang pagpamalandong kung aduna bay bungbong sa sala uban sa Dios una. Kung adunay usa ka bungbong sa sala, kini kinahanglan nga gub-on sa wala pa ang bisan unsang butang. Kung walay bungbong sa sala at tubangan sa Dios ug ang pagampo gihalad sa paagi nga makapahimuot sa Dios, ang bisan unsa nga pangayoon mahimong mahatag. Samtang kita makadawat sa bisan unsa nga atong pangayoon, kita makahimaya sa Dios sa atong kasing-kasing. Samtang kita magpadayon sa atong relihiyoso nga mga kinabuhi, adunay usa ka aspeto nga mosunod sa pagampo. Samtang kita mangita sa gingharian ug himaya sa Dios og mga tubag, kini mao ang pagpuasa. Sa tukma, kini mao ang pagampo sa pagpuasa. Ang ubang mga tao nagpuasa gikan sa usa ka pagkaon or one meal ngadto sa usa ka adlaw sulod sa 3 ka adlaw usa ka semana, 21 ka adlaw bisan hangtod sa 40 ka adlaw. Mahimo kini aron makadawat og tubag pagsulbad sa mga sakit o mga problema o paghinusol. Ang pagpuasa dali nga makawagtang sa mga sala o mahimo nga usa ka paagi aron makadawat sa kusog ug maghimaya sa Dios. Kita nagpuasa dili lamang alang sa atong kaugalingon nga mga tinguha, apan alang sa gingharian sa Dios. Sumala sa Biblia ang pagpuasa gitanyag ngadto sa Dios sa desperado nga mga kahimtang, diin ang mga tao adunay butang nga kinahanglang tubagon. Sa pagpuasa muhunong ka sa pagkaon o pag-ampo lamang. Kinasing-kasing kang mag-ampo nga nagbutang sa imong kinabuhi sa kamot sa Dios. Bisan ang mga amahan gustong mohatag og maayong mga butang ngadto sa ilang mga anak. Kung ang ilang mga anak adunay usa ka pangandoy nga gusto nila, sulayan nila nga mohatag ang gusto sa ilang mga anak, bisan kung kini adunay kalabutan sa pagatubang sa mga kalistanan. Isip usa ka ginikanan, gusto nimo nga buhaton og ihatag ang tanan sa imong mga anak, bisan kung kini nagpasabot sa paglaktaw, sa pagkaon og pagkunhod sa personal nga gasto. Unsa pa kaha nga ang Dios ang amahan nga atong espiritu nga nahigugma kanato, mutubag sa mga pagampo sa iyang mga anak. Ilabi na kung ilang ibutang ang ilang mga kinabuhi sa iyang mga kamot o magpuasa. Apan sa tinuod kanunay namong makita mga kaso sa pagmahay. Bisan pa sa pagpuasa sa dugay nga panahon ang mga tawo wala makadawat sa mga tubag. Usahay, ang sobra nga pagpuasa makadaot sa lawas nganuman. Dili tungod kay ang labing gamhanan nga Dios walay gahom ug dili makadungog sa atong mga pagampo. Bisan unsa pa kadugay ang imong pagpuasa, ang Dios labaw nga makapahimo sa pagpugong sa imong lawas gikan sa kadaot. Bisag dili ka maayo sa panglawas kaniadto, ang Dios makahimo kanimo nga mas lig-on. Kung nagpuasa ka tubangan sa labing gamhanan nga Dios ug wala makadawat sa mga tubag nga nahibilin ang orihinal nga problema, kana kinahanglan adunay hinungdan. Maingon ka nga nagpuasa ka apan ang tubag dili mahatag tungod kay dili kini usa ka matang sa pagpuasa nga angay sa tubangan sa Dios. Bisan pag naghalad ka og usa ka kan-anan nga nagpuasa, labi nga ang dungay nga pagpuasa kinahanglan nimo nga buhaton sumala sa kabubuton sa Dios aron dali ka nga makadawat sa mga tubag. Sama sa pagampo, adunay mga matang sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Hinaot nga makapamilyar ka sa mga matang sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Pinaagi niini nga mensahe ug makadawat sa mga panalangin sa mga tubag nga magtagbaw sa imong mga kasing-kasing. Dayon, atong tan-awon ang mga matang sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Una, ang panahon sa pagpuasa ug ang katuyuan niini kinahanglan nga makatakbo sa nga maayo. Sa Biblia, adunay 40 kaadlaw, 21 kaadlaw ug 3 kaadlaw nga pagpuasa. Ang matag usa sa adunay kaugalingon nga mga katuyuan. Pananglitan, ang katuyuan sa 40 kaadlaw nga pagpuasa mao ang pagtuman sa dagkong kabubuton sa Dios. Dili kini alang sa personal nga ganansya o sa negosyo. Para makakita kasagarang mga pananglitan gikan sa Biblia, si Jesus ug si Moises nagpuasa sulod sa 40 kaadlaw aron matuman ang dakong kabubuton sa Dios.
Sa wala pang iyang publikong ministeryo, si Jesus nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw aron matuman ang iyang dakong misyon isip manuluwa sa katawhan. Si Moises usab nagpuasa aron makadawat sa 10 ka sugo alang sa tanang katawhan sa Dios. Ang 40 ka adlaw nga pagpuasa dili alang sa bisan unsang personal nga mga rason, apan gitanyag sa usa ka importante nga panahon alang sa katumanan sa dako nga mga probidensya sa Dios ug alang sa gingharian sa amahan. Sunod mo ang 21 ka adlaw sa pagpuasa nga dili usab alang sa personal nga mga hinungdan. Sa kinatibukan, gitanyag kini aron tin-aw nga masabtan ang kabubuton ug probidensya sa Dios ug aron makabot ang usa ka dako nga katuyuan sa pagtuman sa iyang gihatag. Ang 21 ka adlaw nga pagpuasa ni Daniel nga na-record sa Daniel Kapitulo 10 kay nag-reflect niini. Aron makadawat sa mga pagpadayag alang sa pananawon sa katapusan nga mga panahon, si Daniel nagpuasa sulod sa 21 ka adlaw ug nagampo sa Dios. Usa ka arkanghel ang miabot ug nagpadayag sa mga sekreto sa espirituhanon nga gingharian ug sa mga panghitabo sa katapusan nga mga panahon. Minahal nga mga kaigsunan, samtang atong tan-awon kini nga mga pananglitan gikan sa Biblia, klaro nga ang dugay nga pagpuasa dili basta-basta buhaton. Wala kini gitanyag alang sa personal nga ganansya o alang sa nudnong katuyuan, apan alang sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagamatarong ug sa pagsunod sa kusgan nga inspirasyon sa balaang espiritu. Sa unang mga hari Kapitulo 18, bisan ingon pa nga sa Elias nakahimong dagkong mga buhat sama sa pagpangita sa tubag sa kalayo aron sa pagpamatuod sa tinuod nga Dios batok sa mga propeta ni Baal ug pagampo alang sa ulan aron sa tapuson ang tulo ka tunga katuig nga hulaw. Wala niya buhata kini isip paspas. Bisan pa nga kini nga mga buhat kay gisugo sa Dios, sila mainiton nga misinggit. Samtang ang ilang pagampo nagpalihok sa trono sa Dios, nakuha nila mga tubag bisan walay pagpuasa. Alang kang Esther, murag kinahanglan siya mopuasa og dugay tungod kang iyang mga tawo hapit na nga mapuo or mawala. Apan si Esther, uban siya katawhan nagpuasa lamang sulod sa 3 ka adlaw. Bisan kung adunay problema nga kinahanglang tubagon, usahay ang pagampo nga mainiton igo na. Sa ubang mga gayon, ang pagpuasa sulod lang sa 3 ka adlaw o labing taas sa 7 ka adlaw kaigo na. Sa panahon nga ang magbalantay nagtukod niini nga simbahan, siya misulay sa pagpangita og usa ka sanktuaryo. Gipapuasa siya sa Dios sulod sa 3 ka adlaw. Sa dihang nahuman niya ang puasa, nakadawat dayon siya og tubag. Nasamang higayon, ang senior deaconess nga si Ejahan nagampo og nagpuasa sulod sa 3 ka adlaw aron ibaligya ang iyang balay nga dugay nang naa sa market. Bisag ipataas niya ang presyo, nabaligya dayon niya ang balay. Bisag 3 lang ka adlaw ang imong pagpuasa kung mubuhat ka sa paagi nga makapahimuot sa Dios, makadawat dayon ka og mga tubag. Importante ang pag-ila pag-ayo kung mapuasa usab alang sa paghinusol. Adunay mga panahon din igo na ang paghinusol ug adunay mga panahon din kinahanglan natong disiplinahon ang atong kaugalingon bisan pinaagi sa pagpuasa. Pananglitan, dili angay nga magpuasa sulod sa 10 or 21 ka adlaw sa paghinusol tungod lang kay mahihunong ka sa pagampo. Kung tinuod nga nagbasol ka nga mahihunong sa pagampo, mahimo ka nga magampo nga walay hunong gikan karon. Dili kini angay nga hilisgutan nga magpuasa sa dugay nga panahon. Importante usab nga hinumduman sa higayon nga nakahimo ka og sala, kinahanglan nga maghinusol ka sa hingpit. Ug unya, magpuasa ka sa tubangan sa Dios sa paghinusol. Kung nagpuyo ka pas nga nagtago sa mga sala samtang nagpuasa, kini walay kalabutan sa Dios. Kung magpuasa lamang kamo sulod sa 3 ka adlaw apan maghinusol ug motalikod sa inyong mga daotang binuhatan, ang Dios malipay kaninyo. Bisan pag magpuasa ka sulod sa 21 ka adlaw apan dili motalikod sa imong mga kasaypanan, dili kini madawat sa Dios. Kung kamo tinuod nga maghinusol ug motalikod sa inyong mga dalan, ang pagpuasa dili na kinahanglan. Bisan kung magpuasa ka, dili kini magkinahanglan og taas nga panahon. Adunay mga kaso din ang mga tawo nagpuasa aron mangayo sa Dios ug kusog sa paglabay sa mga sala samtang sila nagpadayon sa pagpakasala nga napakya sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Apan, ang 3 ka adlaw or 5 ka adlaw or 7 ka adlaw nga pinakadugay makapawala sa kadaghanan sa imong mga makakasalang kinaiya. Kung naa ka sa yugto sa pagsulay sa pagbag-o pinaagi sa mainiton nga pag-ampo ug pagpuasa, mahimo nimong biyaan ang mga sala uban niining mga panahon sa pagpuasa. Minahal nga mga kaigsunan, dili lamang ang gidugayon kundi ang panahon usab sa pagpuasa mao ang importante. Aron kita makadawat og mga tubag pinaagi sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, ilabi na ang dugay nga pagpuasa kinahanglang buhaton kung kini dinasig sa balaang espiritu. Taluwala sa mga sulugoon sa Ginoo bisan sa mga tawo nga nangandoy og gahom sa pagtuman sa dagkong mga butang alang sa gingharian sa Dios mao kadtong nagpuasa. Kung gusto gyud nimo nga makadawat og gahom alang sa gingharian sa Dios, mahimo kang magpuasa og dugay. Pero ang problema kay sa saktong panahon.
Ang unang mga taga-Korinto kapitulo 14 bersikulo 1 nagsulti kanato sa pagtinguha sa gugma, sa pagpangita sa espirituhanong mga gasa. Kini napasabot nga dili ka mangayo sumala sa imong kaugalingong mga nahuna o mga tinguha, kundi sa pagpangita sa gugma sulod sa kasing-kasing nga nagihugma sa Dios. Unya, posible lamang kini human ang sulunan sa usa ka tawo una nga andam na nga mahimong takos sa pagdawat sa gahom. Human malimpyuhan ang imong kasing-kasing sa tanang kadautan, makahalag ka og 21 or 40 ka adlaw sa pagpuasa, sumala sa gipili sa Dios nga mga panahon. Importante nga mag-andam una og limpyo nga sulunan bisan kung ang imong kasing-kasing takos sa atubangan sa Dios, makahimo sa pagdawat og gahom sa maabot ug puno sa kainit ug kasibot. Kung mahimo ka lang og desisyon tungod lang sa kasibot ug kadasig sa dihang ang usa ka limpyo nga sulunan wala pa maandam, ang Dios dili makahatag kanimo og mga tubag. Kini tungod kay wala kini nagsunod sa mga balaod sa hustisya. Siyempre, tungod lang kay nakahukom ka nga magpuasa nga dili hingpit nga mag-andam og limpyo nga sulunan wala magpasabot nga ang Dios dili mo tabang. Ang Dios makadawat sa imong gugma ug maghatag kanimo sa abilidad sa pagpuasa og maayo. Apan, pagkahuman sa pagpuasa ang bunga sa mga tubag nga imong giampo wala didto. Dili mahatag ang gahom. Apan, dawaton sa Dios ang imong kasing-kasing og magpakita og kaluoy. Kung nagampo ka tibuok mong kusog aron makadawat og gahom, makapaulan siya kanimo og dugang grasya og kusog sa pag-andam og limpyo nga sudanan. Bisag unsa pa kadako ang imong tinguha, importante nga mamalandong una sa imong kaugalingon og mag-andam og limpyo nga sudanan pinaagi sa mga pag-ampo og pagpuasa. Pagkahuman, sabtang imong gisunod ang giya sa balang espiritu og nagpuasa aron makadawat og gahom, siguradong makapamunga ka sa mga tubag. Usa ka butang nga hinumduman bahin sa oras sa imong dugay nga pagpuasa, alagad ka man sa Ginoo o layman, kinahanglan kang magkonsulta sa pastor nga nagdumala og magpahibalo sa simbahan. Kini tungod kay ang dugay nga pagpuasa naglakip sa pagbutang sa imong kinabuhi sa nilya ug kini hinungdanon nga susihon una ang katuyuan, gidugayon ug oras angay ba sa tubangan samahan nga Dios. Makahimo usab kini og bungbong atubangan sa Dios kung mo desisyon ka sa usa ka dugay nga pagpuasa tungod lang sa gugma nga walay pagpangandam ug dayon usbon ang imong unahuna sa tunga-tunga. Unsa kaha kung wala ka ubos sa giya sa balang espiritu o nagpuasa lang tungod sa kahakog. Wala makadawat og tubag ug makadaot sa imong pisikal nga kahimsog. Gipakaulawan niini ang Dios. Samtang napuyo ka sa first heaven, dili natoy baliwala ang hustisya niini. Pananglitan, sa mga dili ka makapanalipdan gikan sa mga sakit kung sobra ang imong pagtrabaho sa lawas nga wala ay pagpugong sa kagalingon. Ang pagpuasa makadaot usab sa lawas kung pasobraan nimo kini. Busa, importante nga mag-ampo og daghan ug mosunod sa giya sa balang espiritu. Kung mahitungod sa dugay nga pagpuasa, kung ibati nimo ang panginahanglan sa pagpuasa, kinahanglan nimo nga timanon una ang imong pisikal nga kahimsog ug pag-andam pa kayo. Sa espiritual, kinahanglan magtigom ka og mga igong pag-ampo. Dili kini usa ka butang nga atong buhaton pinaagi sa pagkumpya sa uban, apan gitanyag ubos sa pagiya sa balang espiritu. Bisan ubos sa pagiya sa balang espiritu, importante nga kita magmabinantayon ug maandam pag-ayo atubangan samahan. Pinaagi sa pagsunod sa tukma nga pagkahanay sa espirituhanon ug pisikal nga paagi, kita makatanyag sa usa ka hingpit nga pagpuasa nga malipayon nga gidawat ang Dios. Ikaduha, aron sa paghalad sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, kini kinahanglan nga buhaton alang sa usa ka katuyuan nga tukma sa kahayag sa kamatuoran. Ang Santiago kapitulo 4 bersikulo 2 hangtod sa 3 nag-ingon, gusto kamo ba nag-iyag mga butang? Unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo, pag-ayo apan wala ninyo kini makuha busa nakigbingkil o nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Tinuod kini bisan pa nagampo nga walay pagpuasa. Ug kung kamo magpuasa tungod sa kabakakan, kamo dili makadawat og tubag. Kung nangita ka og pinansyal nga mga panalangin tungod sa kahakog imbis sa pagtuo, kini walay kalabutan sa Dios, bisan unsa pa ang imong pagpuasa. Kung mangita ka og langlaing espirituhanon nga gasa, kinahanglan una nga mag-andam og limpyo nga sudanan ug mangayo sa himaya samahan. Pananglitan, sa dihang mag-ampo nga maabli ang imong espirituhanong mga mata, kinahanglan ka mag-ampo samtang putli ang imong kasing-kasing. Tungod kay tinuod kang nahigugma sa Dios ug nangandoy sa espirituhanong kalibutan. Apan kung mag-ampo ka nga mabuka ang imong espirituhanong mga mata nga wala tuli ang imong kasing-kasing, kini usa ka kahakog. Kung magpuasa ka aron makadawat sa gahom, kinahanglan nga tulion nimo ang kasing-kasing ug mag-ampo nga mainiton nga adunay bugtong pagtutok sa paghimaya sa Dios.
Kung dili nimo ibutang ang imong kaugalingon sa kamatayon alang sa pagbalaan apan mangayo og gahom ingon nga kini usa ka paagi aron mailhan og higugmaon, o kung dili ka mainiton nga magampo samtang nagpuasa kini usa ka sayop nga klase sa pagpuasa. Busa, basin makaagom ka og kadaot. Sa mga lugar sama sa mga sentro sa pagampo, imong makita mga butang nga dili maayo alang sa pipila ka mga tawo nga adunay huya nga pagtuo ug gugma nga nagpuasa sa taas nga panahon aron mangita og espirituhanong mga gasa. Ang dugay nga pagpuasa makadaot sa lawas. Adunay usab mga kaso din ng mga tawo na himong arogante o nagpasakop sa ilang kaugalingong mga buhat ni Satanas human sa pagpuasa. Kung ikaw magpuasa, importante nga susihon, una pag-ayo kung ikaw nagpuasa og nagampo tungod sa kahakog o kung ikaw tinuod ba nga nagpuasa og nagampo, uban sa husto nga matang sa kasing-kasing, ug uban sa usa ka katuyuan nga angay sa tubangan sa Dios. Aron makatanyag og pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, kinahanglan natong tagdon ang daghang ubang pang mga aspeto sama sa pagpuasa, samtang nagpraktis sa kamaturan, pagpuasa samtang nagampo o gustong pag-obserba sa panahon sa pagbawi sa pagkaon. Kini nga mga punto pagahiskutan sa sunod nga semana. Minahal nga mga kaigsunan, isip mga magtotoo nga nahigugma sa Dios kita nagtinguha sa hingpit nga pagsalikoy sa mga sala o pagsulod sa bag-ong Jerusalem. Kita usab adunay nagdilaab nga tinguha nga makadawat og kusog, mamunga og abunda nga mga bunga ug makatuman pag-ayo sa gingharian sa Dios. Apan bisan unsa pa kakakugi ug kainit sa kasing-kasing dili ato kini makabot kung wala ang kusog sa Dios ug mga tabang sa balang espiritu. Aron makadawat sa espirituhanong kusugikan sa itaas, kinahanglan nimo ang pag-ampo nga makapahimuot sa Dios ug pagpuasa nga gikinahanglan. Ang pagpuasa nga gitanyag uban sa sinseridad at tubangan sa mga problema nga dili masulbad sa imong kaugalingon adunay dakong gahom. Apan kini kinahanglan nga usa ka pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, nanginaot ako nga makadawat kamo sa hilabihan nga gugma o grasya sa Dios, pinaagi sa mga matang sa pag-ampo ug pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo kanunay nga nagawa sa kalinaw, kalipay ug mga tubag nga nagpuyo ni ining malisod nga kalibutan. Amen.